Lucas Kapitulo 7. Sa tapos na niya ipamulong ang tanan niyang igsusulti sa mga igdulungog sa mga tawo, misulod siya sa Capernaum. Og may ulipon sa usa ka senturyon nga iyang gipakamahal, nagmasakiton og nag-ungaw na sa kamatayon. Og sa nakadungog siya mahitungod kang Hesus, iyang gipaadto kaniya ang mga ansyano sa mga Hudyo sa paghangyo kaniya aron unta siya moadto sa pagluwas sa iyang ulipon. Og sila, sa pag-abot nila kang Hesus, nagpakiluoy kaniya sa hilabihan gayud, nga nagaingon, "Takos siya nga ikaw magabuhat niini alang kaniya, kay siya nahagugma sa atong nasod, og siya gayud ang nagpatukod kanamo sa among sinaguga." Og si Hesus mikuyog kanila. Og diha nga dili na siya halayo sa balay, ang senturyon nagsugo sa iyang mga higala ngadto kaniya sa pag-ingon, "Ginoo, ayaw pagbudlay sa imong kaugalingon, kay dili ako takos nga ikaw mopasilong sa akong atop. Busa, nagahuna-huna ako sa akong kaugalingon nga dili ako takos sa pag-anhi kanimo. Apan isulti lamang ang pulong, ug ang akong ulipon mamaayo. Kay ako usab tawo nga anaa sa ilalom sa kagamhanan, ug ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Ug ako moingon sa usa, 'Umadto ka,' ug moadto siya. Ug sa usa, 'Umari ka,' ug moari siya. Ug sa akong ulipon, 'Buhata kini,' ug buhaton niya." Og sa pagkadungog ni Hesus niining mga butanga, siya nahibulong kaniya, ug miliso siya sa panon sa katawhan nga nagasunod kaniya, ug miingon, "Ako nagaingon kaninyo nga bisan pa sa Israel wala ako'y hingkaplagan sama niini kadako nga pagtuo." Ug ang mga sinugo, sa paghiuli nila sa balay, nakakaplag sa ulipon nga maayo na. Ug nahitabo sa wala madugay nga miadto si Hesus sa usa ka lungsod nga ginganlan Nain. Ug ang iyang mga tinun-an minguban kaniya ug ang usa ka dakong panon sa katawhan. Apan sa nagakaduol siya sa ganghaan sa lungsod, ania karon, may gidala didto sa gawas usa ka minatay, bugtong anak lalaki sa iyang inahan nga balo, ug daghang mga tawo sa lungsod miuban sa babayi. Og sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya, ug miingon kaniya, "Dili ka maghilak." Og siya miduol